Maayong adlaw mga kapwa. Ako di ay si Padudoy. 28 ang edad. Ang akong problema, mahitungod kini sa akong amahan, nga grabe ka pala hubog. Grabe jud ang iyang kasubo, sukad atong gibiyaan ni mama. Wala na siya ganang mukaon. Dili na makatarong og tulog, og permi mahubog. Para masabtan ninyo, mao ni ang akong istorya. Nak! Who's there? Papa nimo! Papa ni mo ho. Hanggaw ka bata ka! Abrihin eh! Kay papa nimo ni! Ay! Papa! Abrihan ako! Papa! Grabe siya! Hubog naman po! Ay! Dayon kong ubog! May na lang ni, kay malimtan ako kadyot imong mama! Pa, dili unta ka mag-inana. Wala man Japon kay makuha na pagka huwasan nimo. Ora man Japon. Maura Japon! Aw bitaw! Maura Japon! Ang gibate na ako katong pagbiya ni mama nimo o karon bisag hubog ko. Maura Japon! Sakit ra Japon! Papa, uy! Bisag hubog, hugot! Alitas kusina ta. May pagmagkaon ka. Dili ko mukaon! Pagkaon lagi pa. Lami ba ya akong giluto nimo? Unsa bang lami ah? Sabaw na siya? Dili pa. Pinamala? Pwede. Isda ba na? Dili. Karne! Pwede pa. Adobo! Dili. Marinit! Oo, pwede. Yasinan! Pwede pa. Medyo pagod-pagod? Pwede. Kanang pinaypayan para maluto unya. Bali-balihon para dili mapagod? Oo pa. Pwede. Uy, Okay. pa. Natumba ka man. Pas! When you drop it low and shake it, girl, you are the bomb. Them other youth, me said them definitely wrong. So tell me, baby, that I'm still the number one. Cause I'm not parliament. Ay, padulong nagigos balay. Init-init para baninggi. Palit na ako nga pasalubong para sa kang papa o. Pansit sinabaw. Mapit sa akong tindahan. Magpalit sa kong sakto nga litro. Uy! Lo! Si papa! Nagiinom na sad. Di gid maayo ni akong papa o. Akong atuon be. Pa! Uy, anak! Akong anak! Oh, nak! May gali kay nakit-an ko nimo. Wala ko nag-inom, ha? Ang sabay wala oy. Piki lugar ng isa ka litro nga junior lapad. Kay giinom ba day na ako ni nga wala pa man? Paspasan man pag kunimo ah. Ali na pa. Undangin na. Uli na tagbalay. Magkaunta. Ibilin lang na imong giinom diha nga tanduay. Ako sa ningot donak kay sayang baya ipalit biyan ako ni. Ay na pa. Ibilin na lang na diha uy. Samok. Unsa ibilin? Kabalo ba kanak? Nga daghan tao karon nga dili kainom kay walay pang palit og inom. Dobi pa. Kung hotdo na nimo, mabog sila. Ali na pa. Sige, mutindog na ko. Agoy, na tampilis ko na. Nganong naman ka sa kanal ni Agi pa? Nabuang na. Nak, saka na lang ko ni Agi kay maura mang gihapon. Matagak ra mang gihapon ko sa kanal. May pagdinig ko daan mo, Agi. May gani kay nakasayo ko guli. At least mapunga na pa nako si Papa nga mag-inom-inom. Pa! Uy! Murag, wala may tao. Pa! Tago-tago ning pangit ay. Hala? Wala man daigi. Asa ka si Papa oh? At
Tuon ako dito sa kwarto be. Basig nagpakurog na sadto. Uy, hala. Si Papa nagbutang og PC sa iyang tail? Ha? Uy, pa. Magunsa ka. Magunsa man ka. Nak, gusto na kong tapusan ang akong kinabuhi. Pinaagi sa paghikog. Pa, ayaw pa ginana pa. Dako kayo na nga sala sa Ginoo pa. Maluoy ka sa ako pa. Maluoy, nak. Oo, maluoy ko. Kabalo ko, anak. Maluoy kong tanaw sa akong kaugalingon nga nasakitan. Apan, ang imong mama, naluoy ba? Wala. Sa pagkawala sa imong mama, anak, og niuban sa turko nga walay ar. Mura na pud kog namatay. Maong nga na maghikog na lang ko, anak. Maghikog na lang ko. Pa, ayaw taon pa. Ayaw taon nagbuhata. Pero pa, kung maghikog ka, nga naman nga naman sa imong tiil ang PC. Di ba? Sa liyog man na ibutang, di ba? Anak. Char, gitistingan na bitaw na ako ni ibutang sa akong liog pero sakit man di ay. So amazing. Ug mauto akong sugilanon mga kapwa. Naluoy na jud ko sa akong amahan. Unsay akong angay buhaton mga kapwa para mahinahinayan ni Papa ug limot ang tanan. Palihog tambagi ko mga kapwa, ang nagmamahal, Padudoy.